Oh, masulod ka nila, nga di ka sulod ka na. Sakay libre. Libre ka na, libre. Oh, ka na, santo ninyo dapit. Oh, ano ngaran? Ha? Video ka na. Okay la, ka na. Let's go. Ginawas kita kanina mga 12:30. Magalaw na. Naka-30 ito niyo. Nakapamurot. Parang ka. Kado? Ha? Tugop? Ay, nagtugop. Ha? Masukit kita na di. Geraldine, ngayon ka. Sakay na lang ko no, sakay ka din na. Ano ha, di lamay, malugar lang kita, malugar. Parehas maligap ito. Danigap ka mo nagbabaktas. Ha? Permi? Ikaw, permi, hindi ka nagbabaktas. Aman. Kaya ayaw daw yung pagbabaktasan. Ito si Siayan doy. Ano mo sasakyan talaga mga motor para tugop. Katuyo lang ako, nagpakya na ako, ano ko na pa, nasakay ka, no? May dala ngayon. Ano ba ito tunyo? May dala ngayon para tugop. Prepare pa sa yan eh. 20. Sige, tagjis ka mo. Salamat yung ginlibre di. Ha? Oh, may tagjis. Ay, niya dapit. Agino, sorry. Sorry. Nalupad man kita. So, siyempre, anong oras? Alas 12:25. Miling lagi tayo na yun baga puruton. Iawat lagi tayo baga maka kuha na no, maka libot-libot lang ito ato din na. Sakay? Sakay ka? Ha? Video ka na. Okay la, ka na. Let's go. Sakay ka niya. Oh, okay lang maupod ka din eh. Siya ito ka pasaheros. Vlog kita ha. Oh. Siyahan kay katulog abad kung mag-ano. Yan aligning ako adlaw baga naka. Oh, sige lang. Siya nato ni nga kuan. Ayusin na lang. Oh, ha? Wala thank you ni mo pagsakay kan sa kay Tonyo spaceship. May danat na purot yan na. Oh, mano, pwede makabalyo. Oh, baga siyahan pala. Siyahan pala nga baga. Oh, siya kasing pinta. Oh, tag-visit pasahe ano. Thank you. Oh, dito itong gagasto dayon. Bali, 40. Oh, thank you again, Mano ha. Good night. Mamay ka la. Thank you, Mano. So, kanang lang may natakuan. So, siya natin nga. Mamay ka la, jeez. May danat na purot. Diri ko king gagasto. Palibot kita. Mamiling luwad kita yung puroton. Hari kita dapat dito may tikad to may castle home. Sa castle home magpuri pamiling init baga sinisiring ang mga puroton. Ha? Wading bata na nagbabaktas tikanin eh. Siya ang pamanlay nga itong baga kuhan. Asakay? Asakay ka? Ngayon ka? Nauli ka na? Ha? Ay di pag-uli. Masulod ka nila, nga di ka sulod ka na. Sakay libre. Libre ka na. Libre. Oh, ka na, santo ninyo dapit. Oh, anyaran. Anyaran nim. Yan na, okay ka lang ma-vlog ha. Vlog ko ikaw. Babaktas ka nga di dia sulod. Oy, nga to dito may sulod. Bachelor? Yes. Oh, ayun. Hay, dapit. Tutdo ako ha. Oh. Okay. So siya nato nga libre ba daw ito niyo. Amo naman ini. Sige laki. Baga siya ta pamalay nga baga kuha niya na. Ha? Okay. Ano ka nang grade? Grade 4 ka pala. Hi. Welcome to my vlog. Hello.
Karisyo lahat live. Sige lahat nyo ha. Ay. Bado. Upaya ka good lang yung makakuang ka ha. Maka-boundary ha. Hindi, kaya hapdi kita yan hapdi. Kaya bisa kita maka 100. Awani ka la. Ano ha. Lugar kita din eh. Okay. Thank you Kiana. Din talo nyo din. Kumakali kita din eh. Up up. Wala agad. Up up. Parang hindi kita San Roque. Nakapurot kita oh. Meron lang kita ini. Nakapurot kita yung customer. Ay nako. Marisyo lang. Purot. Yung pinalagay na trust ako. Kanina pa ka mo nila. Di pala maya. Doon tayo ka naman ng store niya. Hi, Dapit. Naman ng store nagtaan, di ba? Hi, Dapit Magi. Hi, Magi. May andok, slikdok. Andok likdo. Sige. Okay. Sa 1:15 naton kuhida. Ginawas kita kanina mga 12:30. Magalaw na. Naka-30 tunyo. Nakapamurot. Break time manay kita kayo mga sugadad eh. Kulang na din pasayeros. Alas 3 kagawas didi oh. Bumili kita pasayeros didi. Mamurot kita yung niliin. Hindi niya mga naghuhulat din para ngayon daw. Kita lewat naghuhulat kita nga may danat mapurot. Marami na't kamaturan. Oh. So maghuhulat ka gudla talaga ngayon yung may maghuhulat ka lang ngayon yung may dumasa kayo din eh. O bodo. Bodo. May niton nyo ha. May niton pa kabuhi. Ano daw lalitak batos. Masundo. Sakay ka. Sakay ka. Tara. Tara na. Tara nga ka. Magkano? Ha? Tugok? Ha? Tugok? Ha? Masukat kita na di. Para tugok na kita. Yan, di lumaya ha. Kaya di rin pagkain marap. Doon malukan kita. So, kapot ha. Ito na. Kapot. Malukan kita. Ay, tugok yun doon. Hirayo. Ara nila. Pagi po ala ko. Amagi lapay. Ore sa pa yan. Hindi kita tugop. Geraldine, ngayon ka. Sakay na lang ko no. Sakay ka din na. Ano ha? Di lamaya. Malugar lang kita. Malugar. Parehas malugar ito. Layon-layon la. Oo. Sige. Mga taga-tugop ka mo? Ha? Oo. Pare mag-classmate ka mo? Diri. Oh, say hi. Hi vlog. Nananago. Lalayon tanala ko nino ano, pero kay tagduhol at pasahe. O tagduhol ay iton pasaheros, ano? Pero matigil pa pasahe, sugad. Pero amin tiya mo ting sasakay doy nga di. Dali po pa lang po. Ha? Dali po ka na. O ano? O single ka motor, gikukuha ka. Gikukuha ka. Ano mamasahero ka? O mamasaheros? Pero
Pera mo ito yung papasahin nga di. Oh, 20. Pare sa pa yan. Bisan Gis. Estudyante. Gila. Di ka mo ba? Na ito ano? Okay lang. Pare sa pa yan. Pura ito pili-pilihin lugar kung tikain. Bisan nga ito kita Mars. Oops. Di na ito nyo. Oops. Bisan nga ito kita ngayon nga Galaxy. Mapod ka mo. Kaputa kay nalo pa din eh. Ganigap ka mo nagbabaktas. Ha? Permi? Ikaw, permi hindi ka nagbabaktas. Man. Kaya yun daw yung pagbabaktason. Agad ano? Praktisado. Baktas. Mau peke buhutan tadi ngay mo sa. Bikitan ka, pasakay ka nala. Ay pisan niya kuliwat, papasakay ako. Ay makure. Sagad di lo agad kay rayo yung babaktason. Padin talon ng mga estudyante kay Roman. Oo, logad ano kung mag-iilog. Labi na ikaw kaya ano? Paano kung nag-uuran? May da kapayong. Nagbabaktas ka kaya bisan mauran. Logad ano. Signya di mo, Juan, di mo kaganak. We are proud of you. Babaktas sa digiyap. Pwede lang di pagkapiton. Pero man. Entonces yan doy. Ano mo sasakyan talaga mga motor para tugop. Katuyo lang ako nagpakya na ako ano ko na nasakay ka no. May dala ngayon. Ano ba ito tunyo? May dala ngayon para tugop. Sige lang, charge sa experience. Ano yung mga ito para kay nga man ito? Merkado? Kaya no ka man sumiring nga. Para tugop ngayon, para merkado ngayon kita ito. Di nalapay na. Bado kayo. Sige lang, wala sa pa yan. Charge sa experience. At least pagka may na natin pangilalaanan. Sa'yo pan move. Para tugop kita. Tugop pa ito pa dito. Mo na din para tugop ano. Tugop na din eh. Ngadto man luran. Ba daw? Wala kita didi. Naprank kita. Mari din ito prank ito kay obligasyon ito nit mga sugad din nga kuan. Tuyo man lang na mamasaheros ano para pili-pili ito. Pero mas buutan kay doy. Ano ni mong aran? Ano tiyang ngaran ini? Ikaw yung ngaran na to? Sairalin. Mas buutan tadi nga bata kay kumita mo. Pero man ni mo to babaktas ka talaga to. Tikan ni. Ulogod ka kay loob ni mo. Badaw. Ulogod magbabaktas ka tikan ni. Oo. Hindi nito gop. Pero yun. Bodo ito. Yadi kami malabay. Super pasayan eh. 20. Sige, tagjis ka mo. Salamat yung ginlibre di. May tagjis. Niya dapit. Agino, sorry. Sorry. Nalupad man kita. Gado nung ato dito ano
Ada yan na yung papa. Ada Manolando pembarkay lang yung anak. Naprang kita yun. O ngayon, kakanula. Ay, nagto niyo. At paano? May kala. Puro buhutan niya. Napakaya na pagkakita sa ay nabis la pera. Badaw. Ito niyo. Dito. Ay, lahat na to. Ha? Andin niya no? Kaya din ako to ha. May pagkalabok. Ay na. At dito. Ay na ya. Sige, bye bye. Sige na rin Manolando. Obodo to niyo. Inabot ko man yan niya tugop. Nakuwang kita. Di kita maaram kay siyempre kagawas. Pagkaya ng tambata sakay ka ko no. Ore kita kasayod. Para ngayon niya merkado. Oo. Tapos at yung masakay ha merkado para liwat nga niya tugop. Ada kay pag sari ka para ngayon katugop. Ala katugop. Di magkita nagdadahong. Pero burubutan liwat nga bata kay kinita yan talon hadto nga babae. Mamay hadto kunwari tat kagi. Ta iyan na lang tala, iyan na lang talon baga ginkuan, ginlibre. Ginlibre na lang niya, pasakay na lang niya yung talon. Oo. Ito, dolor rala, kaya pagbabaktas ang liwat, gani. Anyway. Oo. Ala. Turun talaan eh, dito liwat. Badaw. Battery. Nagto 2 bars na lang. Aba daw ito nyo magarahay kita yung timprano yun eh. Di pala kita uugbanit kan Ramos. Aba daw. Oo. Living lapay. Naparang kita. Tugop man na aba daw. Oo, naparang. Tugop pa na ako na pasahiros. Badaw. Oh, ilaw bapat pila ko. Magarahay kitang timprano ni ket battery. Babae pa. So yun ang adlaw. Nalisensyado na kita pero daw lang. Pero natin kuidaw. Bodo. Pero yun. 30. Mula na puwasadas yun. Okay, hap dila kita. Di kita patansyado at oras ay labas. Better luck next time. Buwas.